Ano, play. Action. Pesos, Maunsa no? Kabalong buntis ka. Ako na sulod mo dito kay taligsik. Nakabasa na mo, maunsa mo diri aron. Ay, salamat kayo dong may ganyan niabot ka. Susoy ka, oy. Sa unang buntis ka nga. Nagbugha kong kahoy, wala ni mo gitabangan. Unya siya karon. Imuha pong tabang-tabangan. Lisod Uy, ka ay makuhaan na. Jud mas pinangga ko niya. Unsa? Lisod mo kay makuhaan na kabalo kang buntis na bayan ano. Nya ikaw, nanganak naman ka, so dapat dito ka sa sulod. Bisan pa, katong buntis manggani ko, nilihok manggani ko niya. Ingana imo ang reaksyon karon sa iya ha? Ay, naunsa man itaw nga. Ako concern lang ko ba kay bago pa ba na no, buntis ba na no, nya ikaw nanganak naman ka. So, okay ra na. Ilam diha kay dong, ingon na lang jud nakikipanlabi. Naunsa man in taon, wala ko gipalabi. Naunsa kabalong ulan imo gipabugha og kahoy si baby. Naunsa na siya subawan na. Wala ko ilabot, asa naman imo ang sweldo ambi kay palit na tong pampers sa bata. Kadali lang. Ibutan sana sa buwan no. Ingana jud na si Kimi Cardong, sweldo ray gyud pa sa imuha. Di Wala. na mulihok diri sa balay. Wala pa rin mo kaluto. Wala pa. Alangan nagsige na siyang tulog. Oy, dili Cardong, natulog ko kay labad akong ulo. Ay, palabad-labad ra nag-ulo ganiha, nagsige nag cellphone. Kadali lang. Matag ko kuan. Napay gatas sa tong anak. Wala na gani, no, kadugay pud nimong uli, kabalo kang gabiin ha. Ayun sa dapat nagluto na mo gain nga sayo pa. Dili dapat kay pag-abot na ko diri wa pa niluto. Listen pod, naggugos kog bata unya, maglungag pagod ko dira unya. Ako pa mo bughaan ang kahoy, kabalo ang mabughak niya ko. Sige na siya, dito na kay kang bibira na ko yatag ang ako sweldo. Kay dito na ka sa sulod siya na siya ni bahala na kay siya ra ko papaliton og ugma kay ang anak ba kano bago umi ang panganak. Dili ko masugot. Dili, ambi ng kwarta kaya ko mo palit. Ambi na yun. Ay sa Sa mo oy. Ambi sa- istorya. Ko mo palit. tunga mo ana kang nay bahin si bibi ana gud. Dili ko bahala ka. Gula pa bitaw na ng anak. Nung unsa min daw ning bayhana ni nga. Uy, Cardo, unsa na? Sildo? Oh, sweldo Tagay ko kimi. Ako ba naglihok diri sa balay niya ikaw Oh. higda-higda ra ka diha. Hoy, karon ra ka nilihok dai kay padulong na si Cardong. Para ka ingnon. Ay na mo sige glalis diha. Ambi sa nang kwarta. Ayaw Cardong ba? Sige, dili na ko ni ati manon niya tong anak. Ay naunsa man tayo paminaw sa ragot paminaw sa una nga buntis pa ka sa imuha na ko ginarimit nya karon kay nanganak naman ka. So dapat kay bibi na mugunit ana sa kong kwarta kay buntis man no. Pag sure diha dong. Itagana sa iya ba kay mga nakay pa si bibi. Pag sure diha mas ako'y mugunit karon kay na ako'y anak. Nya giubo pa jud ko. Unsa akong palit og tambal? Ay sus, ay, ayaw na naalagi. Ang importante ng anak na kaso si bibi na pud ang atong atimanon karon. Be, kaning kwarta asa to? Dili lagi ko mga atag. Unsa day ka? Palit na ako ni sa akong anak ug mga ginahanglan. Taga ba kay taganap na ko ng uban sa iyahano kay mga nakay na siya. Hoy dong, niingon maya na siya sa kuha. Wala daw siya labot sa imong sweldo. Oh, ngano mangialaman siya karon? Sa una wala sila abot nga ang sweldo nako. Kay buntis pa man kaato unya karon kay siya man buntis man siya. So siya na pud ang gunit sa akong kwarta. Ikaw wala na kay karapatan nga mong gunit. Unsay walay karapatan? Kuya, wagod nimo mga istorya. Basta dili jud gumuhatag sa iya, bahala ka diha. Unsa man ang taon ning bayhana o nga. Asa tong kwarta di? Dili lagi ko. Pangita pa dito kwarta. Yatag sa iya. Mura na akong kwarta, wala ko lain kwarta kay pila ra man Bahala ang siya. sweldo. Bahala siya. Ako'y labot. Sige lang be kay sunod sweldo ako na ilargo hatag sa imuha. Oh, testing nila. Dong, oy, taguon na po na niya. Nya, siya, di ba na siya mo palit og kuan. Sud Andres Balay, sige ra ko gipakaon og ginamos. Unya kaniya to ang anak, mayuti ay ni. Ay, unsa man ing taon ka, uy. Dapat, palit ko kag insakto sud under. Sugod ka nga yuti, ayun na nga, buntis rabayana, no? Kalami, anang ginamos? Ako, manggani sa una, asin-asin. Oh, mas kuan pa to sa UTI. Stilan yung bayhana ni. Sige lang, be, ay kabala ka, be. Patanaw sa nako, basig. Kanila nga, kung kuha na pa itong sudan. Ano, ay kuha, Andre, oh. 1, 2, Ang binakaldo, kay kuha na po na niya. Ang bina, oy! Ang bina! Oy! Magagay kag naong, ang bina ba? ang bata ba? Alin sa gidagandagan, ano sa kaluoy sa bata. Dili ka kagunit, anay! Sabi po ka dahi, oy, di naman kunin mo tagaan og bahin ni sakwa ni Cardong, sweldo. Wa man tayo sa abot dahi nga, makipuyo ka diri, unya, apil pa
sahod ni Kaidong imo ang kuanon? Ang bata ba, ang bata ba, giluwi kang bata ba, ron sa mga taon ka, uy. Tama diya oy. Dili ka kagunit aring bata ah. Ang ambi na kay tabangi si Bibi o Kuan Rio pagluto bahala sa luto mo. Ambi na ako ni bahala na bi. Hawa diya Kaidong unsa di ka? Ambi na akong anak ba? Hawa diya. Dili. Ay. Di unsa? Ha? Ano sa di ka? Ay ako rin magunit ani. Dili man ka wa man kay karapatan ani. Ano wala mo karapatan nga ako manang anak. Ambi na. Sige na makikimingaw ko sa akong anak. Dili na mo anak. Ay. Unsa? Tanawa ra kay dong. Di ba ingon ko gahapon, ang imong anak niliwat kay kumpare, pasabot dili na imuha. Wala oy na mali ramang ko Nang mali. Pagtarong ba? Pagtarong. Ako ning anak usa kong kumpare. Imo man ni. Imo man ni anak Kaidong. Parang numingon man kagadili na akong anak. Ay, wala oy. Ya man tong kuan gibuntis ingon ko dili imuhang anak. Isus oy nagpalusot na siya kay dong. Tanawa na iyang anak di wa ni liwat sa imuha, pirting liwata sa imong kumpare. Taka ram nya mutuod dayon ka sa iya. Ha? Mutuod dayon ka kinsa man day imong kuan nauna nga asawa, di ba dapat sa kuha ka mutuo? Basig buntis na kadaan pagabot sa kuha. Eh, gipangkon ra ko nimo. Hoy dong, gamay pa lang ang bangag sa kong lusong. Imo na kong yandusan, mao ganing perting hapdusa. Cut. 6 minutes.